Mayong buntag, Sugbo. May buntag, Kabisayan og Mindanao. Adlaw na po drong. Uy, bes na. Ay. Second to the last na. Pizza 30 na ni buwan sa Hulyo 2026. Ugma katapusang adlaw. Sa buwan sa Tingbitay. Kanya, inig kasabado, Agosto 1. Ang buwan sa mga multo. May buntag, Metro Cebu, may buntag, Tibok Lalawigan sa Sugbo, hastang mga silingang lalawigan. Good morning na ninyong tanan. Mga suki o di suki. Silingang nasod o di po silingan, may buntag lang yun ninyong tanan. Ato ha, buntag ron. Diya sa inyong nahimutangang nasod, basig gabi iparon. Akong klarohon daan nga ang manok diha sa inyo nanugtugaok pa o namatog pa. Dires ato agi kamong gaya na ganihara. Loko na. Karong taon-taon, artong mahibawan ang ano sa agyon ni mahimugso ang pag-usab sa Electric Power Industry Reform Act or IPERA Law. Pinaagi sa itong pagpangutana unya ni former Governor karon Congressman Art Yap sa murang kuryente party list. Katong sa Itbulaga, sa una doon naman ito'y mura o mahal. Puro ito mga kuan. Katubang mga sa tingana ng inano. Kaniya murang kuryente. Inanong kuryente ni. Atong ma-interview niya ito taon, alas 7:45, posible. Atong tawagon ang former governor karon congressman sa murang kuryente party list. Unya, mga alas 11 sa udto, karong adlaw gyapon ha, ang Department of Social Welfare and Development Secretary nga si Rex Gatchalian ato pong mahinabi din sa studio, ako pang huwaton. Bubalik pa ko niya itong taon ha. Mao ba? Pinag-abot ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ato pong hinabion. Katong wa pa kadawat, paminawan niyo aron andam na po mong mudawat. Ang labing awahe, arita dire sa labing awahe, ang kuan ha, ang dingge sa probinsya Subo, pati naman naghanapit naman 400 din eh. Matay ang kagapon gipaibaw sa Provincial Health Office ang pagsaka sa dinggi nga buwan na ni Surlyo ha. Daghana naman di ani unya gipahugtan karon ang pag-monitor sa mga kaso sa dinggi tibuok kadiyot ha. Kadiyot kayo nawa man rin akong lista. Huwag lang yun. Anyway. Mga kaso sa dengue, karong buntag, ang kagahapon, actually ha, niabot ang 381 ka mga kaso sa dengue, din namatyan gani ni og duha, usa dito sa Compostela, og usa dito sa Konsolasyon. Giauhag ang tanan ha, sa Capitol Consultant nga si Doktora Nikki Catalan, nga matod pa, ang anak ni Governor Pamela Baricuatro nga maampingon yun, kinahanglan nga, diha ka sige marukuhan, kinahanglan nga way mga stagnant water o kanang tubig nga nagpondo, din adto makapanganak ang mga lamok nga makamugna og dengue. Sabi na ka nang giingon nilang Aedes aegypti nga lamok. Mao ba? Kasi klase mo kuning lamok, matod pa. Samtang sa laing bahin, gipahibaw po ni kagahapon, dulan pagkanaghan po na itong nahatagan o kung ano dito sa Cebu nga mga 400 to kabuok ang natagaan o gasoline allowance ang mga habal-habal drivers o ang sa San Fernando mga dulan na 700 ito kanawagtang man rin akong lista o niya matod pa nga diray matod pa nga dulan sa 700 tanan ang nakadawat og tag 3,000 pesos nga mga habal-habal drivers gidunol gyud mismo ni Governor Pamela Baricuatro sa mga lungsod sa Cebu nga og San Fernando diin do na po'y tag na po ka kilong bugas ang kuyog nini sa tag 3,000 pesos wa hinoon padadi og sardinas ni Governor Pam katong sardinas nga gimarkahag diyok pero
ang ngilad kayo kagahapon. Not guilty, Your Honor. Naloko na. Your Honor, not guilty. Naloko na. Ang gianggaan na sa mga netizens og numero ng uplok sa tibuok probinsya Subo nga si Byron Garcia kagahapon plead not guilty sa kasong Safe Spaces Act or Republic Act 11313 nga gisumbong ni Doktora Nikki Catalan. Ang mao nga gitawag sa mga netizens og uplok Byron Garcia dito sa Mandawi City Municipal Trial Court in Cities or MTCC sa Mandawi. Ningon siya, not guilty, Your Honor, not guilty, not guilty. Kuman sa maong arraignment, pumunta na sa speech, not guilty, magyang ko ana, not guilty man ko. Loko na. Undang lagi sige pangbuli sa social media na tanawa ron nyo. Ining maong kaso nakapiyansa sa ni og 108,000. Mao ni ang katong giingon nga 3 counts tag 36,000 ang piyansa din ang iyahang giingong napresuhan kay wa sa kadawat. Naloko na. Dito atong Budigas Police nga matod pa butanga nagsapatos og media sa mga police nga off duty. Nakapataas ko no sa iyang blood sugar count kay baho kay tiil ang mga police. Adto tas nagbayad sugbo karong adlaw karong adlaw. Sugda na pagpanghatag ang financial assistance sa nabiktima sa Bagyong Tino, mga siyam na may kabuwan na sa katuig. Sa DSWS na, DSWD, local ni, sa Cebu City rin ni, Department of Social Welfare Services, sa Nagbayan Sugbo, pinagi ni Mayor Nestor Archibald. Karong adlaw, ipang-apon-apon na, ngantos kabarangayan, ang mga nabiktima adtong Bagyong Tino, adtong Nobyembre 4, 2025. Matod pa, Antones, nagkalain mga barangay gym, ipang-apon-apon ang tag 5,000 pesos kadtong mga balay nga totally nabungkag yun o naguma. Samtang katong partially damaged 2,005 ang madawat ni. O niya, karon og ugma ni. Pero, dili gani mo makadawat dito sa barangay kay wa mo din ang lakaw mo na amoy wa mo kaabot kay alas 7 hangtod alas 3 hapon man ang mahitabo adto na mo sa Cebu City Treasurer's Office mo kubra gikan sa Pizza 3 o Lunes hangtod sa Pizza 7 tuwa dito yung mga ngan aron makadawat mo pagdala mo og ID o niya kinahanglan matod pa ni Mayor Nestor Archibald ang mag-abuadto gyud ang mo claim sa maong assistance ang mismong kadtong nalista gyud as beneficiary sa financial assistance tungod ni atong biktima o nagubaan og mga panimay sa Bagyong Tino ni atong niaging tuig. So, mata ninyo kahit tag 5,000 sus daghan na ra ba yan ay 41,000 kapini Mil City ni ini ang totally damage o bungkag yun o niya di ay 39,000 ka mga partially damaged nga mga biktima sa Tino. Mao na ang tanawan ninyo lang ang schedule sa kuha na sa inyong barangay kay karon orasan nagsugod na alas 3 hantod sa alas 7 sa alas 8 hantod sa alas 3 hapon ang distribution ini diin ang kantong mga nasa mga kabarangayan tanawa inyong mga lista. Samtang si Senadora Senator Judge Pia Cayetano kagahapon gisumbong dito sa Committee on Ethics dito sa Senado sa mga kababayan, grupo sa mga kababayan mahitungod atong giingong unsa mas piya nga nag-splice man og video nga iyang gipost sa iyang social media nga matod pa naghatag og dili maayong ehemplo sa kababayan nga matod pag splice o kanabang gisumpay-sumpay nga Naloko na. mahitungod tos mamahayag ni Prosecutor Congressman Shil Jokno gikondenar ni sa kababayan kay matod pa dili maayong ehemplo o sumbanan ang gihimo sa senadora nga naghatag og nagmislead sa publiko kabahin sa impeachment trial nga nagpadayon karon ni
Vice President Sara sa impeachment court. Ingo Sara, tanggalin mo ako, BBM, tanggalin mo ako. Tanggal. Unya, akong ipaibawag balik ang Department of Social Welfare Secretary nga igsuon ni Senate President Sherwin Gatchalian, ang DSWD Secretary nga si Rex Gatchalian, mo ani sa studio niya mga alas 11. Unya, atong unahon ni katong mga wapagyoy ideya. Katong wa malista kay mo nagubot mo na ning kanong wa sila ilista aning AFLE program. Kaning Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport ngano kuno wala mapil. Ato na yung pangutana niya Secretary Rex Gatchalian. Ning anhin niya karong mga maybe alas 11 ha. Samtang katong mga AX po. Kani ding uplift, kato na matagaan ani apil atong near 4 sa ato pa siglintod-tod og hapit na mapobre tagaan sa ani. Kami di rin pobre, murag wa pa siguro hatagan po na ni. Kagahapon, sa nagpadayong impeachment trial sa Article 1, ang usa sa mga prosecutor ang kanhi senadora nga pertig yung kontrahan ni Digong nga gipapreso ni panahon sa presidente pagka-presidente niya. Senadora Laila de Lima karon ML Party List Congresswoman. ML sa to meaning ano yang ML? Mamamarang sa Luzon. Dili mamamayang liberal. Dili mamamarang Luzon. Tapon gibadlong siya tungod sa iyang statement, opening statement, tali sa bank records ni Vice President Sara. Ni-object si Attorney Michael Poa. Puti man to si Michael Poa. Mao ba? Nga matod pa, dili ni maayo kay nga pag kuha na kana na ang naghimo naman sa conclusion ni noon wa pa gani kalingkod ang witness. Wa gyapon mo patuo sa objection si Dilima. Ikaduhang higayon gibuyag na siyang Senador Jesus Escudero nga mo impeachment trial presiding judge nga uy. Di ba nagsabot naman tas kaukos? Ingnan siyang Jesus Escudero nga nagsabot naman tas kaukos nga dili ka mo conclude kung dili ang witness na atong pangutanon unya na kay ang mga judges ani aron makatuhog yun sa istorya sa mga testigos. Dili kay mo conclude kada kuno una nga wa pa gani kalingkod ang inyong testigos. Si Dilima ni I submit your honor. Medyo na gamay. Tingali tungod yung kalagot ni Dilima sa mga Duterte mo hinungdan nga ihanggi padayon to bisag i-object ka na siya. Loko na. Mo hinungdan nga I submit your honor. Kami nagkakita sa patik ni Pulong Duterte. Ni Baste Duterte. Maglagot nga gisa ni magtanaw. Kagapon, duha ka mga land bank, ang usa ka to, kanhi land bank manager, tayo natin itong usa. O niya, ang usa, active pa, land bank managers, ang gipabarog sa witness, gipalingkod, di pabarog, gipalingkod sa witness stand, din, ang abogado sa depensa nga si Attorney Michael Poa, wa na muhimo og cross-examination sa ilang mga testigos. Kay matod pa, kanidi ang gingong mag-withdraw ka, magpa-encash kag cheque nga 100 million kapin, matod pa, unusual. Suspicious. Yes, ha?